The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Niining tungura, gikinahanglan na itong pagpagandam sa itong kaugalingon sa dili pa kita sugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. As a believer yourself, we have to use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, if necessary. Kung gikinahanglan man. Kung kay gitiner dihang mga sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimong babag. It becomes a barrier to our study of the Word of God. Therefore, we have to execute the plan of God in this regard by obeying His Word. In 1 John 1:9, nagaingon kini, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, the issue you are facing is not confession, but by using your God-given free will and make the most important decision in life, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Kaya ang Acts 16:31 nagaingon man, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa, mao kanay pagsunod ni sa mga mando sa Dios nga nagaingon. Sa John 14:15, "If you love me, you will obey my commandments." Ug sa verse 21 diha sa maong libro ni Juan nagaingon, "The person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him." Musa sa hilom, magampo ta. Let us pray. Amahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo pag-usab ni ining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos nga imong pangilugwayan kini among kinabuhi. You have extended our life, ug kini it's an indication that your plan for our life is not yet over. Busa gipabuhi mo pa kami
Nagaginhawa pa kami, skill pa mong lawas, o tingali, doon na kami mga ginagmay gibati, upan kini, nasud man sa imong plano. Nga doon na pa kami lantip nga panguna-una, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, imong kortesiya, o imong grasya. We do not deserve this, we do not earn this, and we do not work for this. It's all grace. Salamat o Diyos, ubani kami sa among padayon ini among spiritual momentum. Pinagi ini among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Diyos, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga suki naman nato kamo nga nagasunod ning atong Bible study through the YouTube. Og welcome again kaninyong mga higala nga wala pa'y kaluwasan. Just have an open mind aron ikaw makasabot, matudluan ka sa Espiritu Santo. And for you, fellow believer, just also have that open mind. Kung wala ka pa padayon sa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, it's about time that you come to realize that this thing that we are doing every day is the most essential, the most important thing a believer can do. Aron matuman gyud ang kabubuton sa Dios. Okay? So, okay. Karong adlaw, doon natay lain usab nga hilisgutan o tun-anan atong ibalik. This is some kind of a review of what we have taken up in the past many months or years, kay 2 years naman ng atong Bible study through the YouTube. Og well, it will be exactly 2 years by next month, July. So okay. Like I said, nga kini agi o paglabas atong panumduman, ang uluhan karon sa atong tun-anan mao kini ang the doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hypostatic union. Okay? Okay, are you ready? So karon atong sugdan. Unas tanan. Ikinahanglan atong tun-an kining maong pagtulunan, this doctrine, tungod kay kita na dugtong na iusa naman kang Ginoong Hesukristo. Siya man ang object of salvation. So, since we are now united with Him through our faith alone in Christ, in Him, now, gikinahanglan atong tun-an og dugang bahin ni Ginoong Hesukristo. Nga diin mao naman ang atong best friend and is the most unique person in the entire universe. Si Ginoong Hesukristo. Okay, the second person of the Trinity. Okay, hypostatic. Kining pulong nga hypostatic, gikan kini sa Greek word nga hypostasis. Hypostasis. It's Hypostasis. Hypostasis. Now, ang buot pasabot ining hypostasis, mao ang ato ning in Englishon nga, it means the essential and basic nature of identity. Okay? Abli ka ng imong salabutan gyud. Just have an open mind as we continue our discussion on this. So the essential and basic nature
is what is in the Lord Jesus Christ. Essential o basic nature. Now, hypostatic is the affirmation of our Lord Jesus Christ two natures. Nasayo naman kita nga doon na siya na nag-iya si Ginoong Kristo duha ka mga unsa kinaiya nature. Okay? The two natures, the nature of God and the nature of man. 100% God, at the same time 100% man. Okay? Now, unsa may gisulti diha sa pulong sa Dios, and the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Now, kini diha sa Juan 1:14. Now, kanang nagaingon nga, and the Word was made flesh, kana human nature ni Ginoong Jesucristo, ang iyang pagka-tao. Okay? Kaya duha malagi ang kinaiya niya, ang pagka-tao o pagka-Diyos. Now, diya sa 2 Pedro 3:18 nga kanunay natong kutlo kini, may kalabutan kini sa atong pagtubo diya sa grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Okay? Mao na nga patun-on tas pulong sa Dios aron katunan pa nato, mailhan pag yun nato dugang ang bahin sa kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Okay? We have to know, and by growing in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. So again, the Word became flesh. Mao kana ang hypostatic nature of the Lord Jesus Christ. Kaya ang two natures belong only to Him. Iya ra gyud na kana way lain nga persona, only to the Lord Jesus Christ. It belongs. Okay? Now, kining two natures ni Ginoong Jesucristo, human o divine, di kanang hubad nato kining duruha ka Grigo nga pulong, theos o anthropos. Ang theos, mao kini ang pagka-Diyos. Theos. Okay? Diyan nato kuha ka ng in English nga pulong nga theology. Okay? Theological. Theos means God. Now, ang anthropos, mao ka na ang iyang pagkatao. Okay? Anthropos means man. So, gihubad nato kini sa in English ngadto sa theanthropic. Okay? Theanthropic. Combination sa duha ka Grigong pulong nga theos o anthropos. So nahimo na sa in English og theanthropic. So this means two natures of our Lord Jesus Christ, nature of man and nature of God. Now, there is no change in the human nature ni Ginoong Jesucristo. Walay kausaban. Just as there is no change in the divine nature niya. Okay? Ang duha niya ka mga kinaiya, the two natures, became distinct. Meaning, dili identical. They are different. They are separate. Nagkalahi. Okay? Mao na yung distinct. Now, si Ginoong Jesucristo, mao ra ang bugtong dili kasagaran nga persona. He is the only unique person. Gumikan sa iyang panag-iya og duha ka kinaiya. Kinaiya sa tao o kinaiya sa Dios. No na iyang hypostatic union. Okay? Ato ni ginahinay, no, di ka mawa sa kanang thought pattern ni atong gipanghisgutan. Now, so the divine nature always remains the divine nature. Kanunay ginang magpabilin. O ang human nature always remains the human nature. Apan sa ako nang ginahingon, they go together, mag-uban kini sila, but nagbuwag. They're separate. Sa ato sa atong Visayan nga pagkasulti,
nagkuyog kini sila pero nagbuwag, separate. Kasabot ka? Now, okay. Unas tanan, atong kanang labason sa atong panumduman, ang atong gitun-an na nga mga napo ka mga kinaiya sa Dios. The 10 attributes. Okay. Unas tanan, God is sovereign. Okay? Or sovereignty. Labaw makagagahom. God is hingpit nga pagkamataro, perfect righteousness. Hingpit nga justisya, perfect justice. Hingpit nga gugma, perfect love. Hingpit nga kinabuhing walay katapusan, perfect eternal life. Hingpit nga unsa, nasayod sa tanan, omniscience. Okay? O ni kaunom. Ikapito, He is omnipotent. Okay? Omnipotent, labawng makagagahom. Ang omniscient, nasayod sa tanan. Ang sunod nga O, ang iyang pagka-omnipresent. Omni, all, anya present. He is all present. But pasabot. Naa siya sa tanang suok, tanang dapit. Why suok o dapit ni kalibutan na ni tibok inobeso nga wa siya dito. Okay? Samtang yun na. So, He is omnipotent, labaw magagahom. He is omniscient, nasayod sa tanan. He is omnipresent, anaa siya sa tanang dapit. Ang ikasiyam, dili na siya mausab. He is immutable. Ang immutable, ang buta sa bot, di na siya mausab. Kay na, ganiyang pulong. I am God, I change not. See? Dili na siya. He is the same yesterday, today, and forever. Siya mao gihapon kaniadto, karon ug hangtod sa wala na katapusan. Okay? Mao kanang ikasiyam nga kinaiya sa Dios. Ikara po, mao ang iyang pagka-hingpit nga kamatuoran. Perfect truth. Perfect pa niya, truth pa yun. You see? Siya naman ang kamatuoran. Kung may lain. Only God is truth. So, kining atong lakbit na to hisgot, mo ni ang napo 10 attributes sa Dios. Okay? So, kung pagkakaila sa Dios, ilha siya nining iyang mga kinaiya. Now, ang Diyos, anay na po ka mga kinaiya. Kitang tao, naputay mga kinaiya. Nanumdum ka pa? Doon natay 5. You see? So, ubos yun ang tao kaysa Diyos. Ang Diyos yun lang mo. Na po ang iya sa Diyos, ang ato 5 ra. Naunsa man yung mga 5 ka mga kinaiya na to. Okay, paminaw. Nag-una nini, unsa, ang atong pagka-amgo, pagka-himaw, pagkasayod sa itong kaugalingon. So in English, self-consciousness. Okay? Self-conscious, na iba nga, kining buhi pa kita, anak kita'y pamilya, mo kani self-consciousness. Mo na una. Ikaduha nga itong mentality, nga itong panghuna-huna, itong pangisip. Ikatulo, ang atong kabubuton, kaugalingong kabubuton, volition, or free will. Ang ikatulo. Ikaupat, ang atong konsyensya. Well, of course, di man binisaya ng konsyensya. Ito nang gihubad o sa ito'y binisaya ni konsensya, tanlag. Okay. Atong hinumduman na tanlag is conscience. Kalabang, unsa man ang tanlag? It's the norms and standards na to. Nga itong pagkasayod, unsay maayo, unsay dautan. Okay? Kasabot ka? So mo na norms and standards. Ikaupat na.
Ang ikalima mo na ni kanang ulahin nining listahan. Listahan is pulong sa Diyos, ha? Ang katapusan o ikalima mo nga tong pagbati, emosyon. Now, nga naman ning katapusan naman is lista, kining emosyon, tungod kay paminaw, tungod kay nga tong pagbati, di man makahuna-huna, or wa may huna-huna ang atong pagbati. Kung ang pagbati mo ay muhari o muduma sa atong kinabuhi, wa ta maguna-una. Kasabot ka? Apan kung kita maguna-una, dili pagbati ang duma na to. Una. So, ikinahanglan na itong mailahan na to kana. Okay? So, 5 na itong mga kinaiya. Iha sa Diyos, pila? Napulo. Now, so, those are mo na nature of man. 5 attributes. Now, as pagpadayon na ito nini, walay si bisag kinsa ang susama ni Ginoong Jesucristo. Nobody is like the Lord Jesus Christ. Tungod kay si Ginoong Jesucristo mao ang unsa, dili kasagaran, unique nga persona. He is a unique person. Now, mo na, nakitang mga Kristohanon nga sumusunod ni Ginoong Jesucristo, no? As Christians, gibanduan kita sa pulong sa Diyos. Das Episo, Kapitulo 5, versikulo 1. Abrihe ang imong Biblia. Aron makita nimo na unsay gisulti dihas Ephesians chapter 5 verse 1. Nagaingon ka na nakadiha sa mong bersikulo. Okay. Ephesians chapter 5 verse 1 nagaingon, be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Ang say yun sa Bisaya, pagka maawaton, okay? Madawat ka ba ng Bisaya? Pag-uban? Pag maawaton, be ye imitators kang Ginoong Jesucristo. Kini nagpasabot, be imitators of our Lord's life in His humanity. Sabtagi na, sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Diyos. Kaya imposible man, di man ta maka-awat, di man mahimong magmaawaton ta sa iyang pagka-Diyos. Kasabot ka? So therefore, ang bando, di si Ephesians 5:1, pagka maawaton kamo kang Ginoong Jesucristo, be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Nga nagpasabot ka na, be imitators of our Lord's life in His humanity. Sa iyang pagkatao. Dili ang iyang pagka-Diyos, ha? Ang iyang pagkalibog. Not His being God, because that's impossible. So, be imitators of Christ's spiritual life. Samtang dinhi pa siya nagkinabuhi ni kalibutan na sa dihang iyang gigamit yun ang mga Diyos nun nga mga pangunahuna. Agi og pagsunod niya, pagtuman niya sa kabubuton sa Diyos nga Amahan, tuyo sa Diyos nga Amahan, plano sa Diyos nga Amahan sa iyang kinabuhi. So, be therefore imitators of Christ's spiritual life while He was still living in this world as He applied the divine viewpoint, lifestyle, fulfilling God the Father's will, purpose, and plan for His life. Ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, diha makita ang pagkamodelo sa iyang kinabuhi nga siya madinaugon as a winner o unsa pa, he attained tactical victory and strategical victory. Kaya nga no, tungod kay siya nagapabilin ngayong nagapuyo diya sa sulod sa iyang tukmang puloy-anan, the divine dynasphere,
angan sa divine sphere ni Ginoong Jesucristo samtang nagapuyo siya ni kalibutan na gitawag og prototype divine sphere. Kung nahibaw na magkakonsep sabot sa dynasphere, okay? Kining pulong nga dynasphere, di mo na makita diya sa diksyonaryo. Okay? There is no such word. Combination lang na sa duha ka mga Grigong pulong. Ang unang pulong dunamis. Ang dunamis meaning sa Binisaya gahom. Dunamis. Mabitaw ilang diyan nila kuha ka ng dynamic, dynamism, okay? Dynamite, okay? Gahom, dunamis, o sphere. Ang sphere, dapit, lugar. So kung tapuan ni mo ng duha, dapit o lugar nga may gahom. Kasabot ka? So mo na tibuok na nila kanang duha ka mga Grigong pulong ngadto sa dynasphere. Okay? Okay, so mo na. Ang iyahang dynasphere ni Ginoong Jesucristo samtang dinipa siya sa kalibutan, prototype divine dynasphere. Prototype. O samtang siya didto nagapuyo sa mong dapit, it's a mental attitude. Di man nila. Kaya ang iyang gipuy-an mo ni system of thinking ni Ginoong Jesucristo. Diya sa iyang panguna-una ba? So, ang iyang kinabuhi din sa kalibutan, dito, gipunting na niya dito sa sword sa iyang prototype divine sphere. Nga wa niya gamita ang iyang kinaiyang Diyos nun without using his divine nature's attribute or attributes. Okay? Wa niya gamita. Now, mauna nga si Ginoong Jesucristo gikinahanglan nga siya mahimong hingpit nga tao to be the Savior of the world. Kaya di man mahimo ngayong pagka-Diyos. You see? To be the Savior. He had to be a perfect man. Kaya ang luwason, kita man, mga tao. Mauna nga, siya ra ang kalifikado. He is the only qualified person to be the Savior of the world. Kaya nga naman, tungod ni musunod, paminaw. Unsay nakakalifikar ni Ginoong Jesucristo nga mahimong manluluwas, wa siya original nga sala ni Adan. Maniuna, he had no Adam's original sin. Ikaduha, wa siya old sin nature. Wala. Kaya gilalang man siya pinagi sa Espiritu Santo, wa man siya ilalang sa tao. Okay? So muna nga, pinagi sa Espiritu gahom sa Dios, wa siya matakdi sa kinaiyang makasasala. Ano ikaduha? Ikatulo, wa siya makabuhat og bisag gamayng personal nga sala. He had no personal sin. Ano ikatulo? O niya, ang ikaw pa, siya ra ang hingpit nga sakop sa kaliwata sa tao. He is the only perfect member of the human race. Perfect. Siya ra. O, ikalima, nga qualification nga iyang natuman, nga siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatano. He possessed a perfect righteousness. Just imagine, kung malikon, di ka makalimot. Ang mga qualifications ka iyang that our Lord Jesus Christ met, he had no old sin nature, he had no Adam's original sin, he had no personal sin, he is the only perfect member of the human race, and he possessed perfect righteousness. Okay? So I hope imo nang suwat tingali kopya baron na nimo aron di lagi na makalimtan. So mo kana, he had to be a perfect man to be the Savior of the world. Now,
Si Ginoong Jesucristo remained perfect God at the same time. He remained perfect man. Nakuha ni mo to? Nagpabilin siyang higpit nga Dios sa samang higayon po at the same time nagpabilin siya nga hingpit nga tao. Mo na iyang pagka-hypostatic union. Kasabot ka? Mo na. Now, the Lord Jesus Christ is not two persons. Ayaw lang nagsabot nga siya doon ay duha ka persona, dili. Our Lord Jesus Christ is not two persons, but one person with two natures. Okay? Ako malikot. Si Ginoong Jesucristo, dili kay duha ka persona, kundi usara ka persona nga dunay duha ka mga kinaiya. Two natures. The Lord Jesus Christ is God-man. Mo na nakapahimo niyang unique, dili kasagaran. Okay? Talagsaon, in other words. Now, the Lord Jesus Christ is God-man in one person. So, sakat persona lang. Now, bantay kay narabay mga bini nga pagtudlo bahin ini. Okay? Beware of the false belief. Gitinganlan kini og Nestorian belief. Okay? Karong pagkadungog niya na, Nestorian belief. Nag-ingon. Kining maong kadang pagtulunan nila, false belief, ng ituuhan, nga kuno, paminaw, nga sanglit si Ginoong Jesucristo na tao man pinaagi sa birhen nga pagkatao, pinaagi Maria, o si Ginoong Jesucristo, Diyos man. Then, si Maria, inahan sa Diyos. Sayop. Mao na yung historian belief. Nga nag-ingon, ako balikon, that since the Lord Jesus Christ was born through the virgin birth, through Mary, and the Lord Jesus Christ is God, then Mary is the mother of God. Nili. Well, now, bisan na lang sa imong kanang simple logic, no? Huwag imo bang gamitan sa hustong panguna-una. Mangutan ako ni mo, magkinahanglan ba ang Diyos o inahan? Tubaga na, nga pangutana. Does God need a mother? Perfect good, hingpit good ang Diyos. So nga siya kinahanglan inahan. Ang iyang pagkatao mo inang inahanglan inahan. See? So ang sama niyo pag-reconcile niya na nga si Maria ang inahan sa Diyos. Inahan siya sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Sabtagi na. Now, padayon ta. Atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo din his kalibutan, the second coming, si Ginoong Jesucristo, makita ra ba siya as man? Ingon nga tao, when he judges all people. Inig hukom na niya sa tanang mga tao. Okay? Makita na to nga siya tao. Sa diha nga siya mo hukom na sa mga katawan. So, ako malikon, be imitators of the Lord Jesus Christ. Pag maawaton kang Ginoong Jesucristo. Now, samtang si Ginoong Jesucristo adto siya, samtang nagapadung siya on his way to the cross, wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos. Samtana, while he suffered on his way to the cross, he did not use his being God. Kininahog ni sa doktrina nga gitawag og kenosis, the doctrine of kenosis. Kenosis, K-E-N-O-S-I-S, kenosis. Naman sa'yo pasabot. Kining kenosis, nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo, iyang gihawas ang iyang pagka-Diyos. The Lord Jesus Christ emptied himself. He emptied. However, he used divine viewpoint thinking. Diyos nung mga pangunahuna all the time while on earth. Okay? O
Iyang gigamit ang 5 usab ka mga tawhanong mga kinaiya. Nung ka sa atong giisgutan, the 5 attributes of man: self-consciousness, mentality, conscience, volition, and emotion. Iya pong gigamit. Samtang siya nagagamit sa mga Diyos nun nga mga divine viewpoint thinking all the time. Tanang higayon. Okay? While siya nabuhi din o kanang pagkatao. Now, our Lord never allowed the integrity of His human nature nga makompromiso pinagi sa pagtabang sa iyang Diyos nun nga kinaiya. Our Lord never allowed the integrity of His human nature to be compromised through the help of His divine nature. Wala. Timan na to itong ato naman hinggi toki, kalimot ng tingali ka, ang pulong nga Eusebia. Eusebia. E-U-S-E-B-E-I-A. Eusebia. Kung sabot sa Eusebia, Griego ang pulong niya, Greek word. Nagpasabot o godliness. Now, kining godliness, pagka-Diyos nun, ang pasabot yun ni mo ni ang spirituanong kinabuhi. Sige na itong isgot ni, sige na itong tukbil na itong ni spiritual life. Mao ni ang godliness or Eusebia. Nga, ingon nga magtotoo, kita nga mga magtotoo, if you live inside the divine atmosphere, living in Eusebia, you will not and never dare nga imong tuison kini mong doktrina sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Okay? Eusebia, na ikaw magapuyo sa imong tukmang dapit nga puloy-anan. Kanatong mga magtotoo ni ining ubos ni ining panahon sa simbahan in the church age, kining spiritual life nga itong supposed to be lived atong kinabuhion mo na ang Eusebia. Kasabot ka? Godliness. O nakakita magpuyo diha sa divine atmosphere. Ang atong divine atmosphere, dili prototype. Ihalang na ni Ginoong Kristo. Ang ato, ang samayngan sa atong divine atmosphere, ang saman, operational. Okay? Ayaw na nakalimti. Ang atong divine atmosphere is operational. Ihalang ni Ginoong Kristo, prototype. Okay? Now, hinumduman na to nga si Ginoong Kristo wa mo gamit sa iyang pagka-Diyos to resist temptation in life. Kundi ang iyang gamit ang iyang pagkatao. Sabtag na, wa siya mo gamit siyang pagka-Diyos. He tested and proved, yung giprubahan ang atong espiritual ng panginabuhi, pinagi siya iyang kinabuhi through His life. He tested and proved our spiritual life through His life. Mawita itong usas na himong Yesu Kristo nga winner, victorious, okay, o mananaog, sabi ni Saya. Unsay nakapahimo niyang mananaog tungod sa iyang paggamit sa gitawag nato o ato naman yung gitukbil kaniya to. Great power experiment. Nainumdum ka pa? Great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Ito iyang gigamit yun. Giprubahan yun niya. Nga kita nga mga magtutuo din ubos sa panahon simbahan also have the great power experiment. Ug ato makatunan kini sa sige na tugtuon sa pulong sa Dios. Bitaw nang paghagit kini sa atong mga kaigsoonang magtutuo nga unsa man nimo pagkatuon ni mga gitawag ato great power experiment kung wa kay pagtuon, wa kay kakugi, wa kay gana, wa kay kanang tinguha nga motubo ang imong spiritual life. You see, makinabuhi yun nimo ang unique spiritual life.
alang ka nato mga Kristohanon. Now, muna, diba na nato na, kita mga magtotoo ni panahon simbahan, ando na usab kita great power experiment ug ato kini makatunan samtang magapadayon kita sa atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, mutana kita, what about the miracles He performed? Unsa man lang itong mga milagro? Did He use His divine nature? Nigamit mas Ginoong Kristo sa iyang kinaiya nga Diyos nun? Now, ang tanang mga milagro were performed through God's power. Okay? Pinagi sa gahom sa Diyos. Now, sa bahay ni Ginoong Kristo, dunay duha ka mga tinubdan ni ini gahom sa milagro. In Christ's case, two sources of the power of miracles through His deity, pinagi siyang pagka-Diyos, o ikaduha, through the power of the Holy Spirit. Pinagi sa gahom sa balang Espiritu Santo. Mao ni ang duha ka mga sources o tinubdan nining gahom sa milagro. Now, sa diha nga si Ginoong Kristo kanang pamuhat siya o nagkalain mga milagro, unsa may tuyo niya to? The purpose was, paminaw, when the Lord Jesus Christ performed various miracles, the purpose, ang tuyo niya to, ngayang pagbuhat ng mga milagro, was to show and prove that He was the Messiah. Maugil ang itong ituyo niya itong mga milagro. Aron sa pagpakita, pagprobar nga siya mao Mesiya. Mao katoy iyang credential. Kasabot ka? That was His credential. So, nakita niyo mo, ang mga milagro karon kanong panahon na, di na nagikan sa Dios. Miracles today do not come from God. Why? Ibaw ka nga, no? Tungod kay ang Biblia is already complete. Ito, kaya pa mo ito'y Biblia na itong panahon na. Ilang panahon. Mga katupamang mga Old Testament o kanang mga Torah. Wala pa man makumplito ang Biblia. Kaya gibahin mo ng Biblia o duha. Old Testament o New Testament. So niya itong panahon na, wala pa man itong Old Testament o New Testament nga nalangkob na nga tibuok na nga Biblia. So, gipakita ang sa pagbuhat ng mga milagro aron sa pagpaila nga si Ginoong Kristo mao ang Mesiya. Kasabot ka? So, mao kadto karon kay nakumplito na ang Biblia na naman tayo Old Testament o New Testament. So, di na kinahanglan ng mga milagro. O ka na mga milagro halagi, wala na magikan sa Diyos. Kasabot ka? Tingali ang uban, marang bikil nila nila. Makadungog ni ini. Kanimang milagro karon dili nagikan sa Diyos. Nawat tayo mahimo niya na. Prinsipyo man kini nga itong pangisgutan. Igikan kini sa pulong sa Diyos nga ang mga milagro nga gihimo ni Jesu Kristo ni atong panahon na. Kadto bitang mga milagro nila nga kanang paayohon tong mga masakiton sa pag diha na may panahon nga nakumplito na ang mga kanang pulong sa Diyos pinagi sa Biblia. Nakumplito naman, wala. Di na mo function katong paghimo sa mga apostoles nga mo buhat sila mga milagro in the name of Christ. You see? So I hope na sabtan mo na. So again, kung balikon, the Lord Jesus Christ is one person with two natures. Okay? Si Ginoong Kristo usara ka persona nga may duha ka mga kinaiya. Now, to deny that the Lord Jesus Christ is one person is to deny the incarnation, ang iyang pagkatao. Doon ka John 1:14, and the Word was made
flesh, o ang pulong na himong unod. Now, diha sa Titos, Kapitulo 2, versikulo 13, nag-ingon ka na diha nga, looking to the blessed hope. Unsa man ning giisgutan ni blessed hope? Well, kini hisgot kini sa atong paglaom o atong palaabuton na atong huwat nga moabot. Di ba? Atong gihisgutan ning rapture, pagsakgaw sa mga kanang mga magtutuo sa simbahan, the church age believers. We are looking to the blessed hope. Titus 2:13. So the Lord Jesus Christ is God and man. God, the Almighty God. God over all and the great God. Kini silang tanan, they are ascribed to the Lord Jesus Christ. Okay? Unsa may isulti des Colossians 1:16-17. Verse 16. For by Him all things were created that are in heaven and that are on earth. Verse 17. And He is before all things, and in Him all things consist. Now, diha sa Hebrewanon 13:8, the Lord Jesus Christ, He is eternal God. The Lord Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:8 ka na. O diha sa Juan 10:30, I and my Father are one. Din nila mga kinakutob at ipadayon ni Ugma. Ayon si Piata ang pagpadayon sa pagsubay nini. O naot nga ikaw na lamdagan ng anam, taon-taon pa ninatong pagkaisgutan, gihagit ka, gidapit ka, na ikaw malahutayon nining atong ginabuhat kapag tuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. This is on a daily basis. Not weekly, not monthly, not yearly. On a daily basis. Okay? Mukaon man tag material food every day, so we have to feed our soul with the Word of God every day. Okay? Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Musa, magampo na. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo, kanamong dugang kapaturan o Diyos. Salamat na ining among Bible study through the YouTube, pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan Diyos, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon ngayon sa among pasibo, pahiuyon, pahiluna diya sa imong kabuton o Diyos. Dasiga kami o Diyos, pinagi sa Espiritu Santo, aron kami makapadayon sa paglahutay, pagmakugihon, masigihon, ining among spiritual momentum. Kayong tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.